Good morning. Actually guys, this is the second time na nga mag-counting ko og barya. Kinigikan din sa mga business nga kaning hulog-hulog nga mga tubig, automatic tubig machine. Ikaduhang harvest na to day ni namo siya. Kung inyong pangtan na ba namo among puhunan sa among water vending machine, actually guys is wala pa kay di naman may sadapli na position good aning amo ang tubig, pero okay lang, at least na ay harvest every 2 months or 1 month. So 200 kapinday na siya mo na harvest today, atong Saturday day na siya. Hello guys, may hapon na ay ukay-ukay napalit sa ukay-ukay nga dress worth 100 pesos only. If bagay ba sa ako or kaigo ba sa ako. Actually, gigang pa biskulahan. Kaya biskulahan alas 4 minang uli. Sige na dyan yun. Gusto na dyan mo uli kasi kita rin ang ulo. So, pag abot, inom na yung taog biogesic. Okay, feel good na ako din magsagilap pitik-pitik. Pitik-pitik. So, muna siya. I bought it for 100 pesos. So, let's see if paigo ba. Okay, kamama man isukod na. So, wait lang magya ha. Oh my God. Grabe kay kanindot na bagay kay sa ako, guys. Ako naman na siyang daig, no? Kahagard yun ang now, eh. So, ani siya, guys. Yan na siya. Okay, kahayag siya kaysa. Na adiha ang snack kita na nimo. So ana siya. Mama. Ha. Ang mga ang snack sa ubos ka kani notebook. Oh, natago din nimo. Halbi ka nice ba ani? Oh. So ang ipapas in guys is so na diha siya ko tabay sa akong angkol. Kinsa angkol? Wala, uwi kanindot sa 100 niya akong gipalit. Nag-expect pagid ko nga kana siyang tawag ani taas sa ako ba. Ako nag-expect. It's so nice. Oh my gosh. I like it for 100 pesos. Kisale ni niya, guys. So thank you kayo sa mga namaligyan ukay-ukay nga dili kayo mahalong mabaligya. Wow. I love the details. See that ninyo, guys? Oh my God. Extra large ni. Extra large. Wow. So, kung ano kayo sa kutiyan, guys, naku kay kutiyan, kay bloated kay ko. Pero, kitaan ninyo ha kay kan sa mirror. So, pasensya na ninyo amo ang panha sa amin kay karaan na kayo na hugaw pag kalimpyo. So, nga na siya. Nga na siya ka-nice. Actually, dako kong tiyan kay bloated ko na tambukon baya ko. So, kung magtakilid, klaro kayo no, ang figure, no? Kalit na, ha? Pagani ko ikauna na. So, kung mag-atubang, lang, oy, mukorbada mo, kunuhay siya, oy. Oh my God! Ganahan siya ko niya. Sa taas na siya. No, taas pa na siya. So, nasa gigipalit sa TikTok. Munay akong i-partner ani. Wow. Happy lang ko sa ako gi-purchase.